Jolo. Kyle. Pwede ba lang ako makahalok sa imo? Kyle. Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Mga kabiyanan, yari na ang atong drama diri sa atong palatuntunan. Isaysay kay Kuya Hil. Sa kasaysayan, Best Friend. Kyle, anak! Dad. Nga daw kamalipayon sa imo, how? Kakuha na bidad eh. Makadto diri ang best friend ko. Ha? Uy! Mapauli diri si Jolo. Oh, Dad. Kabalo ka naman nga mag-best friend. Di kami na ni Jolo eh. Gani. Baw! Tingala ko daw kamalipayon gid sa imo, magita na nagalit ka mo sang best friend mo. Oh, Dad. Kaga preparahan ko ina, Dad. Ba? Nga preparahan mo gidaw. Balo ka naman, Dad, nga bago lang kami kakita na isang best friend ko eh. Dad, mapapreparar kita, Dad, ha? Ba? Kyle? May nagapanuktok na. Dali lang, Gid. Ara na. Uy, Jolo, Best. Ay, Best, baw. Ay, kamusta ka na? Ay, okay lang, Best. Nahidlaman ko sa imo ba? Baw, kuman gani, Best. Nahidlaman ko sa imo. Baw, gitiksan ko ni Tito. Ha? Nga ano ko no? Iniray ko na manyaga. Ate nagpapreparari ko, Best. Kamusta ka na, ha? Kamusta ng best friend ko? Kyle. Ay, kamusta nang imong trabaho dito, Jolo? Kay kwanto, ining nagpuli gani ko di. Tungod na bankrupt tong kumpanya ginaobrahan ko eh. Amo bala? Di ko na mo, wala kagilis ang obra, subong. Wala to. Dad, may ara kita resort nga wala pa na-develop, Dad. Oo. May ara kita sa resort nga wala pa na-develop. Nga, anong plano mo? Ano abisi mo, Jolo, kung dito ka na lang? Kyle? Oo. Ikaw na lang to bahala magpa-develop. Total, nagasalig man kami ni Daddy sa imo, di ba, Dad? Ba? Kyle? Well, kalapad sa resort ngayon niya. Ay kinanglan to ning i-develop. Pero kamayo gid niya mga tao ning best friend ko nga si Kyle kang iyamay. Ginsaligan nila ako dapat. Hindi ko pagubo na pagsalig nila sa akon. Panamion ko ni.
Agod niya magdayaw sila. Panamion ko ini. Sa madali nga panahon, sugdan ko ini. Agod nga ilaman ko bala nga pasalamatan, haw. Kyle, anak! Dad, Nakita ko ang pag-uswag sa resort. Sa nagauyat na sa resort ngayon na si Jolo. oo gani Dad. Di bala, wala gid ako nagsala, Dad. Oh, gani, baw! Huwag ka gitoon nagsala, anak. Maayong nga tao si Jolo. Dad, halin sang magagmay pa kami, mag-best friend na kami nga duwa. Kaya daw isa na lang kami sinakaatay, Dad. Amo man gani. Gali, Kyle. Dad? Pila na ganing edad mo, anak? Kwan, Dad? 27 years old na. Oy! 27 years old ka na, no? Oo, Dad. Pero, anak, nalipay ako tungod isa ka nagka-professional nga engineer. Ay, ugaling! Wala na si mami mo. Siguro kung buhi lang si mami mo, malipay yun siya. Nga magtamod sa imo. Ngang anak namon nga bugtong. Engineer na. Dad? Anong plano mo sa kabuhi mo, anak? Subong, Dad, wala pa. Nagaplano-plano pa lang, Si Angelica, ang nobya mo. Busy siya sa oberaya, Dad. Kabalo ka naman. Doktora ang nobya ko. Amo gani. Pero ang punto ko, saan o pa ka mo magpakasal nga duwa? Saan o nyo pa ko tagaan, apo? Maghulat ka lang, Dad. Maabot din ang panahon ngayon na. Maabot gid na, Daddy. Kyle, nano ka? Dad? Nga nagainom ka, Wala na kami ni Angelica, Dad. Ano? Nga aman. May nabiyo gali siya luwas sa akong, Dad. Kagsubong manupakasal na sila nga duwa. Daddy, hindi gid para sa ako ng babae nga to. Sige, Dad, ha? Masulod na ako sa kwarto ko. Ba? Kyle? Wala kay balo si Daddy nga. Hindi kita ako nasakitan sa pagbreakay naman ni Angelica. Siya lang? Kadlaw lang ko. Angelica, hindi kang tao nga ginahandom ko. Hindi. Hindi, Angelica. Arin ako sa resort. Madali-dali ako. Boy, ari ka, Clara? Langga. Naglagaw kita ko diri sa imo. Baw, daw napaos ka. Grabe kigurong concert mo eh. Jolo! Jolo, best! Uy! Ay! Kyle! My best friend. Dali. Clara,
Day, ang best friend ko. Kwan, ining siyang tagias ang resort niya ini. Ba, daw gasala kagid Julo. Ay, kikakwan, abi. Basi mga kigkabalakail. Ano? Hindi ako mangakig ha? Atara lang ina. Nobya mo? Good morning, sir. Uy, good morning. Clara, no? Right? Yes, sir. I'm Kyle. Best friend ni Jolo. Sige ha. Malibat-libatan na ako. Sige, Jolo. Mapungko ako sa bato ngayon. Nagadupoy-dupoy gidang hangin sa kapispisan. Ano pala ini? Ano pala ini ginabatsag ko? Dumabok ka ang dugan ko. Dumagisi ang dugan ko. Kyle! Kyle! Nano man? Ikaw nga isa ka bata sa mga karanon. Ikaw nga isa ka engineer. Guwapo ka kadamo sa mga babae nga nagalaga sa imo. Mahibilang sahaw isa ka. Isa ka lalaki best friend mo. Nasakitan gid ako. Napilit ko nga taguan. Pero hindi ko matago. Jono, humalin sa gagmay kita. Nakabatyag na ako gugma para sa imo. Pero ka nun, may nubya ka na. Mapauli ako sa balay. Mapauli ako. Diri sa kwarto ko. Diri ko bibuhos ang akong mga luha. Jolo. Palangka ko gini ikaw. Palangka ko ikaw katama. Kyle! Kyle, anak! Dad? Nagano ka dira, ha? Kuan dad, ining wala. Danabatihan yung nga nagahibi ka. Wala dad. Okay lang ako. Okay lang ako, daddy. Tarungan ko ng hitsura ko, ha? Kag magwa na ako sa kwartong mahini. Maniyaga na ako upod kay daddy. Ulagin ka ba si daddy? Ngamoy ng sitwasyon ko. Ulagin siya kay Malo. Sige na. Magpungko ka na. Salamat, Dad. Ba? Daw kaluyas ang anak ko, ah.
Ay, kakuan dad, sakit ang ulo ko eh. Hindi ba lang naglisensya kagina sa ako nga magkadto ka sa resort? Oh, dad. Nagkadto ako dito. Nakita ko dito si Jolo, kagang iyang anobya. Ah, uy, si Clara? Oh, dad. Sila gali gyapon? Ay, oo. Bati ko gani, manugpakasal ng best friend mo kang nobiyaya eh. Maunhan ka pa, anak. Daddy? Oo. Naano ka? Oo, wala dad, wala. Dad? Ano ayan kung malakat ako? Ha? Sa din ka makadto? Mapa-Amerika, dad. Para malipatan ko si Angelica. Anak, sining mo sa akon. Nakamove ka na. Mabudlay siya kalipatan, daddy. Mabudlay siya Angelica kalipatan. Anong gusto mong himuon ko sa imo? Bulikan ko ikaw. Hindi na, dad. Kaya ko ini. Kyle! Jolo. Be. Kyle? Sana ka mo ba kasal ni Clara? Husto gali Kyle, sorry gid. Best, sorry gid best. Mga 2 ka bulan halin subong. Mapakasal kami ni Clara. Taga ikaw ang himo naman nga best man, ha? Sige. Kung naman ang gusto mo. Jolo, sigurado ka na gid ba lang na si Clara ang pangasawon mo? Be, Kyle? Kyle. Kilala mo si Clara, hindi bala? Amiga ta siya halin sa una. Pero galing, hindi lang kita masyado close tungod kita ginanggap danay. Amo man na gani nga daw nag-aalain ang buhat ko sa imo eh. Be, Kyle? Nga aman? Tungod, bayaan mo na ako. Kaya mga asawa ka na. Nanong nga sugilano na imo, Kyle man. Kada ko asang kabalaslan ko sa inyo, Kyle. Kamu ang nagsabat sa mga galastuson sang napatay ang ginikanan ko. Kaya karon, kamu man gihapon ang nagsagop sa akon sang nawadaan ako sang trabaho. Daw mahuya matas na sa imo man. Ba, Jolo? Abi mo, Kyle, palangga ko ikaw. Oh, Jolo? Ha? Papalangga mo ako? Oo, Kyle. Palangga ko ikaw. Sobra pa sa utod ang pagpalangga ko sa imo. Oh. Sobra pa sa utod? Sobra pa sa utod? Ano nga pagpalanggay na? Kyle, ginakabig ko na ikaw ang isa sang mga mahal ko sa kabuhi. Kaya ginakabig ko na ikaw ang isa kapamilya. Ba, Jolo? Kyle! Bao! Buwas na ang kasal ni Jolo kag ni Clara. Ready ka na bala? Oo, Daddy. Ready na ako. Dad, Bao, masuunay na kami sini ni Jolo. Tungod mamaninoy ka. Oo, anak.
masuunay na kamo ni Julo. Tungod mamaninong ako sa kasal. Sige ha. Okay, mapreparar ako anak. Sige, Dad. Buwas na kaslo ng lalaki nga palangga ko. Buwas na. Namalupok ang dugan ko. Namalupok ang dugan ko. Julo. Julo. Congratulations, Jolo. Kyle. Ginakos mo ako. Salamat. Salamat din sa inyo, ha. Oy! Ihado! Wow! Congratulations! Maninoy. Soon, Kyle. Congratulations, Clara. Palangga si Julo, ha. Palangga siya, Clara. Kyle. Dad? Ano balay na? Dad? Ba? Giyakos mo ako, Kyle? Dad? Dad, nilagin ako kagwanta. Ba? Kyle? Namalupok ang lugan ko, Daddy. Dad. Pinakatuway ang tago-tago ko sa pagkatawo ko. Pinakatuway, Daddy. Ako nga isa kagwapo. Ako nga isa ka-engineer. Nagbatas ang isa ka karespetado nga tao sa sining nga lugar. Isa ka gilandan. Ba? Anak? Dad? Kag naluyag ako kay Jolo. Gagwanta ko ang tanan. Ang tanan-tanan, Daddy. Ang tanan-tanan. Sige na. Ready ka na nga magbiya sa Pilipinas? Ready na ako, Daddy. Jolo? Kyle? Nga kagulpis ang desisyon mo nga magbiya sa Pilipinas? Kakwan. Gusto ko lang abing magpaliwaliwa. Galing. Aring papilis ngayon ho. Papilis? Oo. Pero mahi. Abe. Basa ha. Kyle, hindi matuod din Oo. Sugod subong ikaw ng tag-iya sa resorts ngayon Iyan mo na ang ngalan tiga-pilido na kabutang. Kaya subungan kay Clara.
Be, ha? Kyle, makigan kita ni daddy mo sini. Hindi. Ginkasugdan na namon sang amay ko. Amay nang ibilin ko sa imo. Be, Kyle, anong buot mo sing ganon? Amay nang ibilin ko sa imo. Para madumduman mo ko, Perme. Best. Agi ako. Talaga ko hindi ko katama. Nugaling hindi kita bagay sa isang isa. Ako na lang mapalayo. Kaghoy. Hindi mo kitagpabayan ang resort niya ini, ha? I love you. I love you, Chulo. Be, Kyle, hindi matuodin na. Agi ka. Oo. Naglaluyag ako sa imo. Be, Kyle, janay ka. Anong tinghala ko man? Tinghala ko man niya pagkakita mo sa ako ting sa nubya ko daw mahibi ka. Oo. Abi mo na malapok ang dugaan ko. Sa nakita ko ka mo. Sige na. Basi mabayan ako sa aeroplano. Jolo. Palangga ko ikaw. Palangga ko ikaw, Jolo. Kyle, best friend. Wala ako sa ngambal kundi sa pagkaayog sa inyo ni daddy mo. Hamakon mo. Ibilin mo resort nga ini. Kasi nakapangalan ko na. Tungod. Deserve mo na mabuot ka. Sige na. Jolo. Kyle. Pwede ba lang ako makahalok sa imo? Kyle. Oo. Salamat. Paalam balangga ko. Ayan din dala ko mga buhay sa Amerika. Hindi kagin magkawaya kung kinangalan mong bulig ko, ha? Tawagin lang ako. Hindi kagin magkawaya sa ako, ha? Kyle! Amo na ako. Kyle! Kyle! Kyle, salamat! Kyle! Clara. Jolo. Ato ng resort niya ini. Ano? Matuod ka? Ato na ini? Ato na. Ginatag sang best friend ko. Ginatag niya sa aton. Ato na ini. Ba, Jolo?
Mga kabiyanan, ang pagigugma ni Kyle kay Jolo, isa ka paalagyan nga kung sa diin ginpamatud-an ni Kyle nga ang gugma, ang matudtuod niya nagabatyag sa pagigugma, handa magsakripisyo para sa kalipay sang iya ginpalangga. Hindi lang ginpalangga niya ini bilang mag-best friend sila, kundi ginpalangga niya bilang iya kahagma. Mga kabyanan, gabay pa nga nakahatag naman sa leksyon, ining aton drama nga aton gintiguluhan, mag-best friend. Diri sa aton palatuntunan, isaysay kay Kuya Hil. Production sang 106.9 ASFM Community Radio. Madamo nga salamat.